sponge dito sa base. Basig kung unsa na mo pilit sa taste. Yes! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ano man? Palimpyo na mag-Joy! Huwag ka naghan sa nahugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kining magabatuha, magpahinumdum sa katawhan, sa gibuhat sa Ginoo. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon ang tulumanon nga giuluhan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Iniinasab no sa kahanginan dinhigyapon sa RMN Dipolog DXDR 981 AM ug 94.1 FM. Sa gihapon ang atong magkauban dinhi sa istasyon nagatong magkasama no sa technical side. Karon si ang nihulip no ni Danny, si kasamang radyoman Roger Munera o gusab si kasamang Tax Ilumba. Okay, sige po ako moingon maayong adlaw sa Ginoo kay ninyo o kanatong tanan. Atong pasiunang batimbaya sa atong station manager o ang atong amahan dinhi sa istasyon. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Sa gawas niya ituod no si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca ug usab si Kion Ilumbaring. Okay, nga itong pizza karon, pizza 27 sa bulan sa Oktubre, tuig 2019. Okay, padayon gihapon ta sa atong gihisgutan, no? Sa gikaingon na nato nga sa dihang nahuman nato paghisgot ang mahitungod sa mga rebulto, mga biblical evidences na to, mga pamatuod nga dili supak sa Biblia, ang maong paghimo o pagbaton, ang supak lang kung kini sinayupon paggamit, no? Kung kini himuong laing Dios, nga mahimo ng mga Dios-Dios. Unya sa ako nang o sa ato nang naingon nga mupadayon ta diri sa kanang mga tumong o mga hinungdan ba ngano maghimo ta aron mailisdan ang sayop nga panghuna-huna, no? Sayop na tong panghuna-huna mahitungod sa mga rebulto. Kinahanglan ato gayong papaon o i-erase, no? Kuhaon sa atong una-huna ang dili mao gyud. Kay kung dili gani mao, so ato gyud ang isalikway, no? Ang Katoliko na sinayop ra man gud pagsabot
mao na nga atong ihatag ninyo ang husto nga pagsabot kay daghan biya no, sa akong pagtan-aw og mga bisag kanang diya sa salida sa kuan sa pelikula kanang mga movies na mga salida nga dunay gipang banhigan o gipang patay tungod lang sa sayop nga impormasyon ba o sayop nga impormasyon sayop nga impormasyon may tungod sa maong tao mao na nga ni resulta og dili maayo pod nga hitabo na false information. Ang false information o sayop nga panghuna-huna nga tungod kay ang ribulto sa mga Katoliko Diyos-Diyosan mao na nga angay biyaan ang maong tinuhuan na kay dili man yun na mao kay ang atong pagtuong Katoliko gani supak gyud ana no supak gyud anang himuong Dios nang binuhat lang sa ato mga kamot kay kana kung idolatry matud pa sa katekismo mao man ay gidili divinizing what is not God. Ipakadiyos ng dili Diyos. Mao ra gyud na gidili sa ribulto, di ba? Klaro man na sa atong katekismo. Hinoon kana atong expression nga mag-atubang ta og ribulto, kana pod gisayo po na pagsabot. Kung muyukbo ta nga mag-atubang tag ribulto, sabto na po na nila nga gihimo kunong Diyos. Which is wrong, no? Sayop kung muaritas Biblia kay sa Biblia dili man tanang pagyukbo sabton nga pagpakadiyos. Naa may yukbo nga pagtahod lang ang buot ipasabot o kanang gitawag na tug veneration. Pagkadaghang tudling sa Biblia nga mo support ana, no? Si Elijah gani diya sa ikaduhang hari 1:13 giyukbuan. O giyukbuan si Elijah. Gani giampuan pa gani, di ba? Pero giampuan siya dili ingon nga Dios. Giampuan siya tungod kay do naman pud siya mahimo ang iyang influensya sa Dios. Ang iyang maayong merito sa Dios. Mao nay maka adunay silbi niya nga makatabang siya, no? Di ba? Basaharo ko ninyo ng ikaduhang hari 1:13 si Elijah giingon diha labi na sa King James Version, a man of God, tao sa Dios, gihangyo. Unya sa karaang gamit anang pulong ampo. Bisag ka nang muhangyo ka, pray gani ang term gigamit ana. Ay maura man po na sabton kanang muhangyo ka, di ba? Muhangyo gali ka o magampo gani ka, doon na kay gihangyo o gipangayo. So synonymous ra na. Oh, di ba? Basaha ra gyud ninyo ng King James Version kato yung unang King James Version nga 1611. Oh. Nga pwede ampuan ang balaang tao. Basta ang atong pag-ampo dili ingon nga nag-ilata nga Dios sila kay dili man gyud sila Dios. Di ba? Mangayo lang ta o mag-ampo lang ta nila sa ilang mahimo, sa ilang intercessory power. No, magkatabang man sila nato gani diha sa Job 42:8. Dunay tulo ka tawo nga nag-ampo diretso sa Dios apan makasasala. Unsa may gipamong sa Ginoo ngadto nila, giingnan sila. Dili kumudawat sa inyong pag-ampo. Inyong gipangayo nga ri kanako kay wala mo magbuhat sa matarong. Adtuan ninyo si Job. Si Job, dangop mo niya. Siya mao'y paampu alang ninyo kay siya nagabuhat sa matarong. Na ang Diyos mismo nagatudlo nga budangop day tag santos kung kita di tang wala tay merito ba nga muduol niya, di ba? Oh, so mao na. Then karon, no? Padayon ta sa laing tumong. Usa sa tumong gud nganong maghimo tag larawan o ribulto. Simple ra man gyud kayo ba? Oh. Kung magkakita ko tag ribulto o larawan din kahibalo ta unsay background, unsay mensahe ana, makahinumdum dayon ta ana, di ba? Nahinumdum ko, nahitabo ni dito gyud sa dito sa Pinian o
Espinian. Di lang na ako isgutan og asa gyud dapit, no? Usa sa panimay di Espinian na sudlan ako. Akong mga parente na tunaa diha, no? Usa sa panimay diha na sudlan ako. In pagsulod nako sa entrada pa lang o diha pa lang sa pirtahan, nakakita na kog larawan. Nakakita na kog larawan, kalendaryo ba? Dayon ang larawan, dunay makita dihang babae nga di kay mura o gyud gituyo gyud og kana bang ang gisuot kanang makaingon tag kulag panapton. Kulag panapton. Di po ta kaingon nga kulang og kwartang sana ipatahi sa iyang gisuot. Okay, tanaw na to. Okay man, di man ta magkaingon nga way kwarta. Pero nga nung gituyo gyud nga ang gisuot kulag panapton. Kay di ay aron makita ang bahin sa iyang lawas nga makapahagit o makaakit o makadani labi na sa mga lalaki nga mutanaw. So, ang iyang gipakita nga larawan niya, aron maakit o madani niya ang mga lalaki nga mutanaw sa iyang larawan. Ana. So, mao no, tungod sa ingnon talang kana bang laway ang maong himahin nga iyang gipakita. Di ba? So, nganong makahuna-huna o dili maayo ang mga lalaki nga mutanaw, malaway tungod kay ang gipakita sa maong dagway, laway man. Di ba? So, ang maong larawan makapahinumdum o mo guide nato sa atong paghuna-huna. Kung dili maayo ang gihulagway sa larawan, dili pod mo maayo ang mo santop sa atong hunahuna, di ba? Apan kung ang larawan nga atong makita balaan sama sa anghel o larawan sa mga balaang tao, no, mo santop bagod sa atong hunahuna ang dili maayo nga mga buhat. Dili ta maka huna-huna o dili maayo kay ang mahinumduman nato sa pagtan-aw nato sa ilang mga larawan, no? Larawan sa mga santos, ang ilang man pong example nga gipakita sa dihang buhi pa sila. So buti pasabot makatabang nato og pahinumdum sa mga maayong panig-ingnan nga ilang gibuhat ni adto sa dihang buhi pa sila, no? Mao na. Now, doon na tayo biblical verse nga atong himuong premise. Na kanang usa ka butang mahimong gawi o nato na sa pagtabang nato og pahinumdum sa unsa may angay natong hinumduman. Pananglit diri sa Josue kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7, no? Giingon diri. Yes mo na akong sitas, Josue 4 tudling 6 ngadto sa 7. Kining mga batuha magpahinumdum sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Unsa kuno? Kining mga batuha magpahinumdum sa katawhan sa gibuhat sa Ginoo. Kanang bato butang mana makita. Unya nagsilbi kunong pagpahinumdum. Kining mga batuha magpahinumdum. So sama gyapon anang atong mga larawan sa mga santos. Magpahinumdum po nato sa ilang mga maayong panig-ingnan sa buhi pa sila. Di ba? Usa sa hinungdan nganong naatay monumento ni Dr. Jose Rizal atong bayani sa nasod, ato yung gibutang sa plaza. Usa sa hinungdan, mauna nga aron makahinumdum po ta sa binuhatan ni Dr. Jose Rizal nga maunay nakapahimo niyang bayani. Di ba? So mauna, kitang mga Katoliko o kaming mga Katoliko usa sa tumong nga nga maghimumig larawan sa mga santos, maghimumig mga ribulto nila, aron inigkakita namo sa ilang mga ribulto, mga larawan, makahinumdum din may sa ilang maayong panig-ingnan nga ilang gibuhat sa buhi pa sila.
dili kay amo nang gibuhat aron himuong laing Dios. Supak man na. Supak man na sa pagtulod ang Katoliko. Napagani lain himuon natong premise Exodo 24 tudling 4. Gisulat ni Moses ang tanan nga gisugo sa Ginoo. Unya sayo kaayo sa buntag. Sa pagkasunod adlaw nagtukod siyag halaran sa tiilan sa bukid og nagbutang siyag 12 ka bato nga handumanan alang sa katawhan sa 12 ka banay sa Israel. O ang bato gihapon no, gihimong handumanan. Dahil na pa sa Números 15:39, ang burlas maoy inyong tan-awon aron mahinumdum kamo sa kasuguan sa Ginoo o makatuman niini. O anything butang o makita sama sa burlas kini nga atong gibasa no, Números 15:39, magsilbing pahinumdum. O so ang usa ka butang, yung usa ka butang, larawan ribulto butang man na. O kung kana siya gamito na to pagpahinumdum adili na dawtan. Gani no, doon ako espekulasyon nga dili gyud ta makaingon nga dili mao usayop. Gani usa gyud ka fact, usa gyud ka kamatuoran nga siguro ngano nga dunay sayop nga gipakatap nga informasyon mahitungod sa ato mga ribulto kay aron ma-erase, matabunan ang maayong bili ana. Di ba? Oh. Ang yawa nakahibalo unsay maayong tumong, unsay sakto nga sana ba? Kinabang hinungdan ngano duna taan ng mga butanga. Kahibalo ang yawa na. Ang yawa nakahibalo nga kung magdaghaning mga ribulto sa mga santos, so meaning daghang example nga makita sa mga tao. Di ba? Okay, ang mga santos panig-ingnan man, di ba? Naagi pasabot ni Pablo sa 1 Corinto 11:1. Nag-ingon si Pablo, himoa pugko ninyo nga panig-ingnan. Maingon nga akong gihimong panig-ingnan ang Ginoo. Oh. Di ba? Oh. So, dili lang di ay kay si Kristo maoy atong himuong panig-ingnan. Iapil na to ang iyang mga sumusunod, mga followers, sama sa mga apostol nga nga santos gyud. Ingon si Pablo, himo apog ko ninyo nga panig-ingnan, ingon nga akong gihimong panig-ingnan ang atong Ginoong Hesukristo. So, kay panig-ingnan man pud ay ng mga santos, so common sense mo dikta na to, magbatunta og mga ilarawan nila. Ano man, kay kanang example, ipakita man yun na, ipasundayag man yun na, di ba? Kanang ato mga teacher diya sa eskwelahan, tabi nagdili ta kasabot sa iyang gi-lecture, na maghimo siya mga example, ipakita yun na diya. O, di ba? Sa blackboard na karon high-tech naman ron, projector yun. O, di ba? Ipakita ng example. Sumao na, kitang mga Katoliko, ipakita na to ang larawan sa mga santos para makahinumdum dahil ta sa mga binuhatan nilang nga example maayo. Ipasundayag na nakahibalo ang yawa na nga kung magdaghaning mga ribulto sa mga bayaning tao sa tinuhuan, so siyempre ang panghuna-huna po sa mga tao, siyempre magsige po sila makahuna-huna og mga maayong butang. Di ba? Oh, kay example man, di ba? So mao na nga unsaon niya na pag-erase, unsaon na niya nga ang mga tao dili na magbaton ana, magpakatap din sa impormasyon nga deception. Oh, iya din ipakatap ng impormasyon nga ayaw mo po gama og ribulto sa mga santos kay mga idols na, mga Diyos na. Oh, di ba? Oh, ang maayong tumong na to sa ribulto, butang-butangan. Ingnon nga, ayaw mong tuwa na, ang insakto na, gihimo na nilang Diyos kay giyukbuan, giludan, giunsa pa niya, giampuan na, dili man mao pagkasabot. Dili man mao pagkasabot. Sumaw na, ang Katoliko po nga, kahibalo,
Wa kahibalo ba unsa bay mga tubag, unsa mga katinawan, ada madala mo nang mubiya sa pagkakatoliko. Ako biktima man ni adto unta sa una, di ba? Kay nituo magyud ko ana sa una ay agi, no? Ituo ko ana agi sa una, mo nang mubiya unta ako sa kong pagkakatoliko. Pero wa lang madayon kay nakahibalo man ko na may mga tao nga gikasangkapan ra pud ang Dios nga makasabot ko. Uy, dili man di ay pagpakadiyos ng veneration of images sa mga Katoliko. Oh, di man di ay. Oh. Sumuna nga ang mga Katoliko gi-encourage gyud nga bisag diha sa atong balay magbaton tag larawan sa mga santos. Dili na mga larawan sa mga dili mayog panigingnan. Kasagaran nato ra ba ang gibutang mga larawan diha katuramang mga aktor. Oh, katong mga kuan lang mga ilado diha sa pelikula, no. Kung Kristohanon ta, ipalabi na to tong mga larawan nga bayani gyud tinuoan, di lang kay bayani diya sa pelikula, bayani sa nasod, o na maghimo magari tag larawan ni Rizal nga bayani ra siya sa gamayng nasod sa Pilipinas. No, di man niya. Diha ta ma-inconsistent. Si Rizal atong gihimuag larawan, gihimuan atong ribulto, gihimuan pag atong libro, di ba? Oh. Ano man, anong ato man ang gihimo tungod kay bayani siya sa atong nasod sa Pilipinas. Imagine, ang kabayani ni Rizal diri ra sa gamayng nasod sa Pilipinas. Now, how much more sa mga bayani gyud tinuoan nga mauna mga santos, di ba? Ang kabayani sa mga santos universal, pang tibuok kalibutan. So kay ang mga santos bayani man pang tibuok kalibutan, so damor nga ato silang himuag mga kuat, mga larawan, di ba? O gihimuan na to si Rizal nga bayani lang sa gamayng nasod unsa pa kaha ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Nahinumdum ko sa INC, sa Iglesia ni Cristo, na amapod sila ribulto. Monumento ni Rizal na sa ilang sa ilang central office. Anharagod mo sa central office sa Iglesia ni Cristo, di ba makakita mo monumento? Monumento ni Felix Manalo, so naapod sila ribulto. Kung pangutan-o na to sila nga, nganong naman lagi mo ribulto ni Felix Manalo? Gihimo po dahil ninyo ng Diyos. Tubagon yung agdili, oy, wala na mo na himo ang Diyos. Namaura man po na kita mga Katoliko. Wala man na ito na himo ang Diyos na ito mga ribulto. O sila, naalang ko'y pangutana anak nila. Nga naman po nga si Felix Manalo raman po ilang gihimo ag monumento o ribulto. Pagkadaghang mga bayanis pagtuo, no, kung mubasa tag Biblia, then church history. Pagkadaghang mga nahimong bayanis pagtuo niya si Felix Manalo ragyo inyong gibuhatan. Wagay mo ilarawan ni Kristo. So may but pasabot nga si Felix Manalo mas maing laki kay ni Kristo. Kay wa mo ilarawan ni Kristo. Tingali mo ingon sila nga sakto ra po tingali. Wa mi kita ni Kristo mo nang di mi kahimog larawan. Aw na wa mo kita o sakto ra pud. Nya kay mga Katoliko, ang history aning Katoliko mubalik magid panahon sa mga apostoles. By tradition, nakahibalo ang Katoliko sa ilagway ni Kristo, di ba? By tradition. Labi na kung basahon nimo ng Juan 3:14, very implied diha. Sa dihang niingon si Kristo maingon nga giisa ni Moses ang bitin nga tumbagas kamingawan. Katubang ribultos bitin ba? Giisa ni Moses kuno to. Ang anak sa tao kinahanglang iisa usab sa samang paagi. Labi na des bugna translation, ang karaang binisaya. Iisa usab ang anak sa tao sa susamang paagi. Now, ang pag-isa gyud ni Kristo gyud nga kuan nga gitumbok diha atong iyang kamatayon sa krus. Gadong giisa siya ba gipatay sa krus. Pero kung ayohon nimo sabot yun ang gilitok ni Kristo sa susamang paagi, itong pag-isa sa ribultos bitin, subot ipasabot nga himuan po na itong ribulto to o himuan po na itong handumanan itong iyang pag-isa sa krus, di ba? O di mo kakuhaan na logic, simple ra kaya na nga logic.
maingon nga giisa ni Moses ang revoltos bitin itong tumbaga sa Kamingawan Numeros 21:4-9 ang anak sa tao kinahanglang iisa usab susamang paagi. Ang pag-isa ni Kristo sa krus katong iyang kamatayon. Unya ang handumanan ana kay gusto ra ba ang Ginoo og handumanan, no? Katulang balaang panihapon iya tong gipahinumduman. Buhatan ninyo kini alang sa akong handumanan. So, ang handumanan atong pag-isa ni Kristo sa krus mao na atong mga krusipiho. Mao na nga naay history wala na kumada ang clippings. Nga katong mga archaeologists nakakita gyud, oh. Og kanang karaang mga artifacts nga naa gyud kanang si Kristo gali nga gadupa sa krus kanang mga krusipiho karaan day kuno na kanang tradisyon. Oh, kay instruction mo guna sa Biblia nga buhatag handumanan na masabot. Sumuna na tayo mga krusipiho. Unya sa ano to pagkuan kung wa ta kahibalo sa unsay dagway ni Kristo, di ba? Wala mo ko igong panahon. Padayon ta sunod Domingo po. Okay, sanglit wanam day kong panahon. By the way, karong alauna sa hapon, no? Amutog maka-apil waka ako. Anniversary rabas kapihan ro, no? Okay, dayan sa alas 8 gabi ayon nyo kalimti, ha? Nga muapil po taghapon sa Catholic Faith Defenders. Dayan na nga mong inamig ko nga debate at angin ninyo sa atong higalang Adventist karong November 3, no? About Sabat, no? Murag ika-upat na siguro na mong discuss na nga topic. Okay, so hangtod sunod Domingo pohon samang oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. TXDR, Tatak RMN. Mula sa Nescafe Classic, ang panata ng bumabangon. Iniibig ko ang aking pamilya. Kahit overtime sa trabaho, iaalay ko ang aking lakas. Kahit puyat man o pagod, babangon at babangon sa lahat ng hamon. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Ito pa rin ang panata kasama ang Nescafe Classic. Kapeng-kape ang lasa at aroma, 100% puro at natural. Lipat na sa bagong Nescafe Classic. Si Dino, text ko. Rongsen kay Crush! Si Dina! Uy, nag-reply! Punta daw siya! Magkaan ang samahan lalo na pag may tan-twilight. Kaya si Dino? Twilight, gaan ang may kasama. Magkaan ang samahan lalo na pag may tan-twilight. Tan-twilight, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub, nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. Pito, walo, siya! Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor.